Disyembre 25, 2022. Solemnidad sa pagkatao sa Ginoo. Misa sa tungang gabii. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Niadtong panahona mipakanaog si Emperador Augusto og sugo nga ang tanang mulupyo sa gingharian magpalista alang sa senso. Sa paghimo ni ining unang senso, si Cirenio maoy gobernador sa Syria. Busa ang tanan miadto sa ilang tagsa-tagsa ka lungsod aron pagpalista. Gikan sa lungsod sa Nazaret sa Galilea, miadto si Jose sa Judea ngadto sa Bethlehem, ang lungsod nga natawhan ni Hari David. Miadto si Jose didto kay kaliwat man siya ni David. Ang tuyo niya mao ang pagpalista uban kang Maria nga iyang sinayuran nga mabdos ni adtong higayuna. Ug samtang didto sila sa Bethlehem, miabot ang panahon nga nanganak na siya. Nanganak siya sa iyang panganay nga lalaki ug giputos niya ang bata sa panapton ug gipahiluna sa pasungan kay wala na may luna sa balay nga abutanan. Niadtong dapita may mga magbalantay sa karnero nga nagtukaw sa kagabion aron pag-atiman sa ilang mga hayop didto sa kaumahan. Mitungha kanila ang usa ka anghel sa Ginoo ug nadanagan sila sa himaya sa Ginoo ug nalisang sila pag-ayo. Apan miingon ang anghel kanila, ayaw kamo kahadlok, kay ania ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay pag-ayo sa tanang katawhan. Kay karong gabi una, natawo sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Mao kini ang inyong ilhanan. Makaplagan ninyo ang usa ka bata nga giputos og panapton ug naghigda sa pasungan. Ug sa kalit mitungha usab uban sa anghel ang usa ka dakong panon sa mga anghel sa langit nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios. Dalaygon ang Dios sa kahitasan ug sa yuta panagdait sa mga tawo nga iyang gikahimutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.